Mayong adlaw kinyo tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya sa kinabuhi at tagantog pagtagad diri sa tuwang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kung kamo wala pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Dako kay na siya nga tabang para mapalambo pa nato ug mapadayon pa nato ang paghatod sa tuwang mga content nga sama niini diha kaninyo labi na kung kamo na nagpuyo sa laing nasod para di mo wingaon sa Pilipinas. Sa mga nangita sa mga daan ng mga istorya, inyo sana makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe o i-click sa notification button. Sa itong pagbasa nining mong suwat karon, pila na lang ka oras, Pasko na. O kining ato ang istorya karon, inline sa Pasko. O ginaot pa nga, despite sa mga trials nga to ang gisagubang karon, padayon lang gyapon nato ang pag-celebrate sa Pasko sa pagpasalamat sa atong labaw nga makagagahom sa paghatag og grasya nato kada adlaw. Dili man siguro sa material, pero kung naginhawa pa kita karon, dako na kani siya nga milagro nga gihatag sa atoa. So angay ta nga magpasalamat. Be grateful. So dito maglangay o ganiya na ang istorya sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Mayong adlaw kanimo Papa Joe. Ako diay si Samantha, 23 anyos, nga taga Negros pero sa Cebu ko nagdako. Ang akong papa kay taga Negros ug akong mama taga diri ra sa Cebu. Mao pud na ang rason nga dinhi ko sa Cebu nagdako kay buwag naman sila. Dili buwag nga tinuyuan nga ilang giputol ang ilahang relasyon kundi nagkabuwag sila kay dihang nabuntis ang akong mama sa kuha, giatake sa kasing-kasing ang akong papa ug namatay. Based lang sa akong nadunggan, ang akong papa daw, gibawalan nga mukaon og baboy pero sige gihapon og kaon og baboy. Mao hinungdan nga nasakit sa heart unya maoy iyahang namatyan. Doon nagisiguro yung mga panghitabo nga sa English pa, very unfortunate events. Kay pagpanganak sa akong mama, gibawian pud kini sa kinabuhi. Namatay ang akong mama pagpanganak niya nako. Mao nang gipakataw ko nga orphan. Pagamat nun akong buot, wa ko'y mga ginikanan. Ang akong auntie ang nagpadako nako. Di man po siguro tanan nga bata nga nagpuyo sa dili iyang ginikanan kay mapasagdan. Kaya naaman ko'y nahibawan nga okay ra sila. Bisan og ilang mga relatives ang nagpadako nila. But in my case, usa ko sa naigo sa ilang giingon nga series of unfortunate events. Gisugdan sa kong papa nga namatay samtang napakusod sa tiyan sa kong mama o gisundan pagpanganak sa kong mama o namatay pud siya. Unya ako, nahabilin ng kalibutan na nga lisod kayo puyan. In short, napasagdan ko sa katilingban, Papa Joe. Wala naka-experience og love and attention gikan sa akong pamilya. And maybe mo na rason nga gipakita nako ang love and attention ngadto sa laing mga tao, especially sa mga lalaki nga akong makaila. Ang mga tao nga nakaila nako kay tawgon ko nila og buring o babay nga mubu og lupad, Papa Joe. Ganahan man ko nga makigkuy-kuyog, makigbanding-banding sa mga lalaki. Kay sa mga babae nga mga plastic unya libakon ra ka initalikod nimo. While ang mga lalaki kay true sila nga mutartar unya panggaon sa kanila. Ang una na ko nauyab kay usa ka pulis nga ang pangalan kay Roger. Pero malagi na, dakong minyo si Roger o iya lang kong gihimong kabit. Nisugot na lang pud ko nga magpakabit kay hinatagan man pud ko niya og kwarta. Daghan mo kayo ko og utang sa mga tindahan niadtong panahona. Kay wa ko'y kwarta. Si Roger ang maghatagan nako og kwarta. Mao nga niabot yun og 3 years ang among relasyon. Sulod sa 3 years namong relasyon ni Roger, nakaton ako og love nga niya.
Nakanuna na gani ko nga mo-perform og extra nga push para mailog nako siya sa iyang asawa. Pero diyang nasakpan siya sa iyang asawa, nagdahom ko nga iya kong pilion. Pero wa ko niya pilia, Papa Joe. Nibalik siya sa iyang asawa. Ug ako, nabiyaan nga luhaan. Sa tinudlan, nakanuna ko nga ipaglaban gyud nako ang among relasyon. Planon ta nako nga ilugon si Roger. Pero nakarealize po ko nga dili mayo na akong buhaton kay nalantawan na ako nga akong kaugalingon nga way mga ginikanan. What if ilugon ako si Roger? Kaluoy pud kaha sa iyang mga anak nga maguba ang ilang pamilya. Love na ko si Roger og nakaibaw pud ko nga love kay ko ni Roger pud. Pero mas gipili namo ang sakto nga desisyon para makabaton og kalinaw ang tanan. Sa una-una, okay ra. Makita pa kog lain. Ug tuod man paglabay sa pila ka buwan, nakauyab ko og usa ka Maxim rider nga tawagon lang nato sa pangan nga Iman. Single na gyud si Iman. Nakaingon ko nga good choice na gyud ni kay way kabilinggan. Murag na phobia ko sa ako ang previous relationship nga magtago-tago. Yes, single yang gipatuon nako, which is tinuod man kay wa pa man siya asawa, pero naa siya laing uyab, gawas nako. Baligidungan mi og deliver sa usa ka Maxim rider. 4 months na unta ang among relasyon og maayo kay nasakpan nako samtang sayo pa. Sayo pud nako siya nabuwagan. Wa ba kaha ko gabai sa asawa ni Roger? Pangutana ko pa sa akong kaugalingon. Okay rin noon kay 4 months kami ni Iman. Di pa kayo sakit. Mao to nga after pila ka days nakauyab na pugkuglain nga Maxim rider lang gyapon. Natawgon na nato sa pangan nga Mark. Na-in-love dayon ko kang Mark kay lambing siya nga type nga guy. Ako siya gipangutana kung wa ba siya laing uyab gawas nako. Ang iyang tubag, wa gyud laing uyab, wa ko'y laing uyab. Matud pa niya. Samantha, wa lagi ko'y laing uyab. Promise, mamatay pa. Ikaw ra gyud ang akong uyab. Yes, tinuod gyud na nga wa siya laing uyab, pero naa siya'y asawa. Pila ka adlaw nilabay so kaniadto sa mong pag heart to heart talk na babae nga ni message nako sa FB. Ug matud pa sa babae nga ako ang legal wife ni Mark. Ako lay paybaw nimo nga dili kay ikaw ray side chick sa kumbana ha. Daghan baya mo. Kuyawan mapuntaan ning delivery rider Papa Joe. Murag di ka kumpiyansaan di ay. Sa una, siman raman to ang nahidungog nga babaero pero karon hasta naman po day sila. Nanapod? Well, disclaimer dahil dili tanan sad. Natimingan lang siguro ka. Wala ko awaya sa asawa ni Mark. Mao nga nagpaubos na pug ko og na-reply nga, sorry kay ma'am. Wag ko kabalo nga minyo dahil si Mark. Iya man kong gipailan nako nga single siya. Og nitubag pod ang babae nga. Okay ra day? Anad na kuha ng akong bana. Kay kadaghanan na ako masakpi. Wa gani hatag-hatag na ko kwarta. Naman nito may anak, pero mas giunan niya ang iyang pagpamabay. Kaya ka na akong bana, basta makapasayro nagbabae nga mukagat po niya. O niya, chaming-chamingan dahil na niya. Depende rin yun sa iya mailan yun. Di buwagan dahil ako si Mark. O niya, nakaingon na po ko sa kong kagulingon nga gigabaan na po siguro ko sa unang karelasyon na ako. Kung sa kaminyo, 3 years good to ang mong relasyon. 3 years po ko nga gibuang na mo to si Roger ang iyahang asawa. Nakanauna na sa kung anong wala ko mabuntis. Nga gigamit anong ko sa akong mga uyab nga way proteksyon. Mga usa ka adlaw ni adto nagpa-check up ko sa doktor kay wa na po ko kasabot sa akong kagalingon. Kay motuomog sa dili, wa pa ko kasuway nga gidugo or gitawag nga menstruation. Wa ko kasabot. Sa gingon sa doktor nga wa ko no ko'y cervix. Naglibog ko kay di ra ba ko educated nga pagkatao. Wa kay ko'y knowledge basta ako nahibaw-an babae ko. Kaya kung physical look, naaman ko'y organs nga nagpamatuod, nga female jud ko, Papa Joe. Gingnan ko sa doktor nga kinahanglan ko na operahan para dugon ko. Unya, diha na pud ko pwede mabuntis. Asa man taon ko mangitag kwarta para paopera. Nakaingon na lang ko sa mga kagalingon nga, Ginoo na lang mag-igo nako. Padayon nga ng labay ang mga adlaw og nakaila-ila na sad ko og usa ka Russian. Iya kong gidala sa iyang apartment para pahugason og plato og palimpyuhon. Ni kuyog pod ko sa Russian. Kay manghugas raman ko og plato, mao man ay akong trabaho.
Pero human ako panghugas sa iya mga plato, gihagad ko niya og linapaay sa leon ug karnero. Nibalibad ko kay di na ko feel ang foreigner. Naglisod na ko kwarta. Nangita ko pamaagi nga makadiskarte para makasurvive. Naman ko'y kaila nga tattoo artist, nagpatudlo ko niya nga magtattoo, hangtod nga makamaon ako. Mudawat na unta ko customer pero igo raman ko bugal-bugalan sa mga kunuhay mag-inquire o magpatattoo. Muana sila nako nga tatui ang ako ang private part. Pero padayon nagyapon ko practice hangtod nga nanagi ko'y natirahan. Naningkamot yung ko nga unta tarong na pangayta to. Pero gikutya ko or gibash sa mga members sa mong page nga community sa tattoo. Nga bati kuno kay ko. Og agi. Di lang nako isulti ang among page, Papa Joe. Ang kunon ko nga, di pa magyo ko maayo. Kay bago pa man ko nag-practice. Pero tinarong to ang akong pagpangita o kinabuhi. O panginabuhi. Pero sigihan ko bash sa among Facebook page nga lagi di ko kamao. Wala ko kagwanta o nisukol na ko tinubagay dito sa among page. Feeling na ako miserable ang akong kinabuhi. Pero paday lang yapon ko. Kinaman ko'y nabasahan sa Bible nga di dapat mubaw sa mga nagdogdaog nimo. Kaya ang kinuuray, bahala nila. Wa magsilbi nga akong pagka-tattoo artist. Mga nisud na po ko pagka-masahista. Dito na ko na-discovery nga maayo man day ko nga mumasahi. Unya maayo nga pagpangita ang pagkamasahista kay kusog kaayo. Daghan nagpamamasahi nako kaya mga tao nga gikan sa trabaho gipangkapoy man. Unya magpamasahi dayon. Isudlan pud nako ang pag home service. Unya tinud gyud di ay nga naagi mo offer kanabang gitawag nila og indecent proposal. Offeran ka og kwarta basta mosugot ka og lain nga extra service. Nakaibaw naman siguro mo sa akong gipasabot. Usa ka giyaw niya to samtang naghilot ko sa akong customer, gioferan ko niya nga hatagan ko og 5K basta mosugot lang ko sa iyang gusto. Natintal gyud ko sa kwarta kay gipit na pud kayo ko niya tong panahon na Papa Joe. So kaniadto basta na mo offer na kog extra service, musugot na ko basta sa tan-aw na ko limpyuhon ang nag-offer. Mahadlok unta ko nga magkasakit pero wa mo ko'y choice kay gusto ta nako ang tarong nga trabaho. Dili man pud ko madawat kay wa man ko'y nahuman. Bata pa manunta ko og dili pa uwahi nga pwede pa unta nga mopadayon pag-eskwela. Pero saan sa nako pag-eskwela nga sa ako nadunggan. Dagan man kuno nga mga requirements ang gikinahanglan. Ni-try man ta ko pang-apply og cashier pero wa ko dawata. Kaya na ako'y tattoo unya wa pagyoy klarong edukasyon. Mag-self-pity dayon ko. Mag-imagine nga unta gipanganak ko aning kalibutana nga naay mga ginikanan nga nag-care nako. Pero igor ako sa imagination. Kaya inig makamata nako, makita nako ang kamatuuran. Ang realidad o kalisod nga puy-an sa kalibutan. Kay bawo ko nga di matuman ang akong damgo nga makabaton og mga ginikanan. Ang akong paglaom na lang maogyod nga magdamgo na pud unta ko nga nailalaki nga mudawat nako. Kanang lalaki nga higugmaon ko sa tinud-anay. Kanang lalaki nga di ko binuangan og pasakitan. Nagsingabot man gud ang Pasko, Papa Joe, ang akong Christmas wish nga unta matarong ang akong kinabuhi. I'm still 23 years old. Siguro taas na kong maabtan og manghinaot ko nga ang mga katuigan nga maabot kahayag na unta. Wa na ko mag-wish nga makadawat og mahalon nga regalo. Ang akong wish nga unta naay tawo nga makaplagan nga maka-guide nako sa saktong dalan. Sa mga naminaw karon og ikaw, Papa Joe, pwede ba manghayo sa inyong tambag o giya para makasubay nako sa saktong daan? Imo magtatampo, Samantha. Mayong adlaw nimo, Samantha, no? Well, mo na ginaingon nga different folks, different strokes. Matag usa nato doon na gitay purpose ning kalibutan na. Sa pagkakaroon, wala pa na nimo mahibaw. And lisod yun na nimo mahibawan if you keep on comparing sa kinabuhi sa mga tao nga sa tan-aw nimo perpekto. But be reminded nga sa imo mga pananaw sa mga tao nga perpekto,
they're not really perfect at all. Doon na sa naslay gisagubang nga ilahang mga problema. Wala na to masayri. Tungod kay ang atong nakita nila, mauman ang kuwang diri nato. Right? Dili man perfecto ang akong advice nimo, but I would just like to encourage you nga ang regalo nga gihatag sa Ginoo nimo padayon lang gyapon. Just like sa akong gisulti primero sa wapan ako sugdi pagbasa. So what? Nga dakong milagro na ang gihatag niya nga naginhawa pa ta karong adlaw. And samtang naginawa pa ang mga tao, mo nagiingon nga dako pud kay oportunidad nga maabot sa imong kinabuhi. Basta padayon lang ka sa pagbuhat og sakto. Tinuod magsad jud na nga kanang mga binuhatan nato nga dili maayo, di man sa namo epekto dayon. Well, there are times nga mo epekto dayon para makamatngon ta. Pero there are times gyud nga dugay pa kay siya mo epekto nga makasulti na ta sa tong kagalingon nga yes, gigabaan na jud siguro ko. Because consciously kabaw na jud ka nga doon na kay mga binuhatan nga dili maayo. But you have the will and the time nga makorek na nimo samtang buhi pa ka. Ayaw lang jud pagdali-dali. Kaya kanimo kumpara ta sa ato ang mga palibot. Munay makahatag nato og kasuya instead of encouragement. Kaya nga to nakita ang kanindot ra man nila. Ang ato nakita ang pag-asenso ra gyud nila and gusto sa nga mo level up dayon nila. Pero wa na to makita ang mga butang nga behind the scene sa ilahang pag-asenso, behind the scene sa ilahang pagkatawa karon, or after the scene nga nagkatawa sila karon nga pwede sad nga lahi na sad nga bagyo sa kinabuhi nga makaingon ka nga okay ra ni ako ade kaysa mapareha nila, di ba? Ate mga balita nga dunggan diha nga minilyon ang ilahang mga kwarta, pero dunay tragic nga nahitabo silang kinabuhi afterwards kay wala sa maayong pamaagi nila nakuha ang maong katigayunan. So again, padayon lang sa imong kinabuhi and also check your standard. Ayaw lagi pangita og standard dayon nga masin og nangita ka nga Prince Charming ang imong nating. Narana sa atong palibot diha. Depende ra gyud na nimo. Kung sa pagkaon pa na kana imong giluto nimo diha, nara gyud na tanang ingredients diha. Maski kuwang pa nag-ingredients pero gibutang nimo ang imong love sa imong pagluto. Ana nga pagkaon mulami gyud na siya. Okay? Daghang salamat. Kini si Papa Joe. Mga ka-dear friends, ay sa maghawa diha kay napatay lain nga istorya nga idalit kaninyo. So kaganina, inyong nadungog ang istorya ni Samantha, and this time ang istorya na sad ni Ruth nga atong tagaan og kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Atong gyud siyang gitagaan jud og higayon nga ma-combine ang mga mugbo nga mga istorya. Kay para sa inyong listening pleasure diha, unya giatul gyud nato kay ang ilang mga istorya doon na jud kabahin sa pagselebrar sa Pasko. So atong basahon ang ikaduhang istorya nga pinadaan ni Ruth. Mayong adlaw nimo Papa Joe sa tanan nagtan-aw karon. I'm an avid fan, so kada tong nasa radyo pa ka ug hangtod karon na kay YouTube channel. Every time nga nakoy buhaton sama sa panglaba, magluto or manghugas sa plato or mo-open jud ko dayon sa imong YouTube channel. Maminaw ko sa mga istorya nga maski pagani og matug ko imuhang channel ang akong paminahon. Kay dali ra kay ko makatug. It's one way nga maka-relax ko. Nagsuwat ko sa akong istorya tungod kay mangayo kog tambag nimo nga unta matambagan ko nimo aning puwerte kahuot sa akong dughan sa akong naagian lately. Sa di pa ko mapadayon, magpailaila ko kaninyong tanan ug tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Ruth. Nagsugod ang akong story niya itong grade 8 pa lang ko. Nakauyab ko og lalaki ug siya nga akong first love. Though ang among relation kay murag ligid, kay usay mo saka, usay mo naog, pero nilahutay gyud og dugay. In fact, makaingon ko gani abot na gani mi sa gayon nga grabe ang among pagminahalay. But before niabot sa pagminahalay, grabe pod ang akong na-experience nga pag-antos aning lakiha. Tawagon lang nato siya sa pangan nga Ram. Maguwang siya nako og pila ka tuig ug diha nami nagkauyab sa parehong school nga amuang gi-eskwelahan. Before mi nagkauyab ni Ram, kay badlungon kay ni siya sa katilingban. Kay halos tanang bisyo na aniya. Muinom, mutabako, ug uban pa. Pero diyang nagkakami, gibiyaan niya ang iyang bisyo
Labi na ang pagpalahubog. Kay matud pa niya, di siya gusto nga mawa ko sa iyang kinabuhi. Nagpadayon ang among high school love hangtod nga nag-graduate na siya and then nilarga siya sa city para mopadayon pag-eskwela o college samtang ako nahabilin sa probinsya. Diya nagkalagyo na mi, dito na po nagsugod ang kanhi init nga relasyon ni Bugnaw o inanay na nga nawa, Papa Joe. Dili kay relasyon ra ang ni Cold, nibalik na po siya sa pagkabarumbado. Wa na dugay, nagkasabot mi nga mag-iyahay na lang. Kumbaga tapuso na lang namo ang among relasyon. Pero tinod yun di ay ang giingon nga absence makes the heart grow fonder. Kaya bisan pa sa among panagbuwag, nakauyab miglain. Siya nakauyab pod, ako nakauyab pod. Pero ni Pauli nagyapon mi sa among usa-usa ka mga bukton. Nagkabalik mi ni Ram o niabot na ang nindot nga relasyon namo kay nakamata ni siguro siya. Nga ako gyud ang iyahang babae para sa iyang kinabuhi. Matod pa ni Ram nako nga ako gyud ay ang babae nga tubag sa iyang giampo sa Ginoo. Happy na kayo minduha og nisamot ang grabing pagminahalay, Papa Joe. Niabot ang adlaw nga ako na pud ang nag-college unya siya nakagraduate na sa iyahang kurso. Diha pa ko gi-surrender na o diha pa nako gi-surrender ang ako ang bandila sa bataan, also known as nilapaay sa leon o karnero. Mas nisamot pa ang among love sa sagusa. Sweet na kay siya nako. Pag-review nako sa akong professional exam nga akong gitake kay hatid sundo jud ko niya. Wa na ko'y pangitaon pa. Siya na ang lalaki nga gusto na ko makauban sa akong tibuok kinabuhi. Lipay kay ko kay parehong buto ang among pamilya sa usag-usa. Nagtrabaho na si Ram, mao nga suportado ko niya financially. Nakaingon jud ko nga pagkaswerte nako. Kay sa tanang material nga mga butang nga wa na ko ma-experience sa una, gi-provide ni Ram diri nako. Dilipod basta-basta ang among naabtan. 12 years na mi nga manag-uyab ni Ram. Kaya nagsugod pa baya mi niadtong grade 8 pa ko. Dugay na kay mi. Nakaila na mi sa tanan namong baho o sa tanang batasan o wa na gitaguan. Kabisado na naman gani nako bisan ang iyang anino, Papa Joe. One time naka-decide si Ram nga motrabaho sa lain lugar para sa among future, as in another country. Dili ta ko musugot, kay di ko ganahan nga magkalagyo mi. Naanad nako nga naa siya pirmi sa akong duol. Dependent ra ba kay ko niya, Papa Joe. Pero matod pa ni Ram, mag-antos lang sa mi nga mag-LDR kay lagi para sa among nindot nga kaugmaon. So, unsa pa may mabuhat nako, nisugot na lang ko. Pila may istorya, naabot na siya sa country nga iyang gitrabahoan. Gituman niya ang iyang gipromise nga mag-communicate mi pirmi. Updated mi pirmi kay magtawagan na mi sa WhatsApp, chat ug uban pa. Few months ago, grabe ang akong nasinati nga mga trials sama sa 6.9 magnitude nga linog. Bagyo, baha ug uban pa. Kung napalang unta si Ram kay okay ra unta. Kay bawo ko nga ligon siya og masaligan. Pero wala si Ram. Tuwa sa layo. Ang akong gibuhat nga naningkamot ko og kamas para makasurvive. Anyway, di man po forever nga magkalagyo mi ni Ram. Sa di madugay, mupauli na si Ram o niya, di na siya malayo nako and everything will be fine. Pero niabot ang November 30 this year lang, Papa Joe, 2025. Basta day off ni Ram, igahin gyud na niya nako nga adlaw para magtawag na mi. Mag-chat or mo-inform or any form of communication. Pero niya itong pitsaha, wa gyud nagparandam si Ram. Ako na isig tawag niya, pero di siya motubag. Sa sige na kong tawag, nitubag siya kausa og ningon nga natug ko. Kaya nag-inom mi, nahubog ko. Nagduda na dayon ko. Nakibaw na mo sa instinct sa babae. Nihila ko kay gusto naman ng dakog assurance gikan niya. Pero nasuko siya og iyang gipawong ang call. Wa ko na mutang gitawagan na sab nako og di ko muunda og tawag hantod nga iyang tubagon. Tuod man gitubag niya. Ingon siya nga, "Gikapoy ra gyud ko, Ruth." Unya kung gikapoy ka, pangandi ko nimo sa tawag. Og nitubag siya nga, "Di mo ko ganahan makadungog nimo nga maghilak gud." Nakaginawa kog nindot kay ako naman di ay ang iyahang concern. Maybe tungod sad nako nga maghilak-hilak ko nga wa man untay angay hilakan.
Pagkaugma December 1. Dayon sa ka girl nga ni-chat na ako. Actually, kani nga girl pag November 5 pa ni siya nag-chat na ako. Pero wa ko ni reply. Kaya di man ko kuting reply basta di na ako kaila. Pero pag December 1 naka-decide kong replyan siya kay murag gisugo ko sa akong woman's instinct. Tuod man pag reply na ako sa girl ni reply pod bali ang girl. Ug matod pa niya nga uyab ko no siya ni Ram. Almost 1 year na kuno sila nga naay relasyon. Almost 1 year pa lang mo. Kami ki 12 years na mi. Tubag ko pa. Yes, I know. Pero wa man sa mo'y klaro, di ba? Mamay sulti ni Ram na ako. Nga wa siya mag-cheat nimo. Kay murag equivalent naman sa nga buwag. Kay wa naman mo'y klaro sa mga communications ninyo. Ingon ang babae, Papa Joe, nga sige silag uban ni Ram. Unya, iya kong sendan og mga proof nga sila gyud dito. Ingon ang babae, Papa Joe, nga sige silag uban. Sakit yung kaya sa kundugan. O gitawagan na nako ang akong uyab, pero wa ko tubaga. Wa ko ni hunong og contact, hangtod gabi na lang, hangtod buntag, wa ko itug sa sigig contact ni Ram. Bisag usa ka sorry. Wa man lang yun, Papa Joe. Pero wa na ko ka-receive niya, bisan chat man lang. Mura ko basura nga gilabay og kalit, Papa Joe. Nilarga siya abroad para sa mga future. Ug ang ending, dito siya sa lain, nag-build og laing future. Sakit kay palandungon nga gilabay ra ko niya og largo without any explanation nga unta deserve man nako ang explanation. Kay wa mi nag-away. Unya, di na pud basta-basta ang 12 years nga relasyon. Gitsatan ako ang girl pero di gyapon matubang ang akong uyab sa ako ah. Why one word man lang? Unta sa mga 12 years nga nagkauban mi, wa. Pero isog pa kayo babae nga nagdemand og peace of mind sa ako ah. Pero ako, walay peace of mind tungod sa ilang gibuhat. Unfair kayo ba? Nga ako pa'y na-cheatan, ako pa'y nag-suffer og maayo. Nga halos wa na ko'y tarong tug og kaon aning nahitabo, Papa Joe. 4 months na lang unta, mubalik na siya diri sa Pilipinas pero nabuhat pa gyud niya nga magbinuang. Ako ning gipadala ang akong kaagi, Papa Joe, tungod kay mao ni ang pamaagi nako nga madunggan ko niya og mangayo sa kog advice diha nimo. Tigpaminawan sa siya sa imong YouTube channel, si Ram, Papa Joe, mao nakasiguro ko nga madunggan rin niya ang akong storya. And to you, Ram, no, unta makadungog ka ani. Nganong nabuhat man nimo sa kuha. Abi ba nako og ako ang imong pagkaslan og ubanan sa tanan. Ako man kaha ang imong ginaampo nga ideal girl sa Ginoo, pero nganong nangita man ka og lain. Remember, on your lowest part sa imong kinabuhi, nara ko pirmi sa imo ha. Pero sa akong lowest part, nitalaw ka. Pero andang pagyapon ko maminaw sa side ni mo, Ram. Ug sama sa imong gingon nimo, atong nilarga ka nga bahalang magkinaon sa andam gyapon ko nga magpaabot sa imo ha. Paabuton ti ka do sa Pilipinas ha. Because I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa. Magsingabot na ang Pasko, ang akong kasing-kasing nasakitan. Ang akong giampo nga unta makaya ni nako. Nga unta dili bugnaw ang akong umaabot nga Pasko. Mangayo ko sa imong tambag ug tambag pud sa mga katawhan sa ingon ana makatabang nga mugaan-gaan ang akong gibati karon. Imong magtatampo, Ruth. Payong adlaw nimo, Ruth, ug Merry Christmas. Well, sad to say nga dili malipayon ang imong Pasko. But let's go to the basic. Ang Pasko, dili man para imo. Dili para ako. Dili para sa mga katawhan nga nagtan-aw karon. Ang Pasko, kung aton yung sabton, mao ang pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa atong manunubos nga si Jesucristo. And siya ang celebrant, ana. Gisaulog nato ni para niya. And since nga kung kinanta mo hatag og regalo niya, di man na niya madawat kay wa man siya sa tong palibot nga makita. Pero naa siya nagrepresent sa laing mga tao, mo nga ato sa nato ihatag atong mga regalo nga to sa ato ang mga kaigsunan. Di ba? Mao na giningon nga giuhaw ko, gipainom ko ninyo, gigutom ko, gipagkaon ko ninyo, wa ko sinina, gisaninaan ko ninyo. Mura ba kung usay gibuhat nato sa atong isig kaingon, gibuhat sa nato niya. So it's not all about our personal nga pangayo. Kaysa gikaingon ko na sa primero na tong suwat gani,
nga ang dakong gasa og milagro sa Ginoo kanato mao nga buhi ta kada adlaw. So samtang ikaw sa buhi pagkadako pud yung kistanan nimong tsansa nga makaplagan ang lalaki nga para imo. Well, ang uban mingon nga ay mabawar ka nimo problema. Pero I'm sure sa ilaha mabaw pero lisod sa na nimo pag-cope up ingana. Well, ang gisulti ni Ram kung imong sabton, you should not take it positively tanan. Kuningon siya nga nilarga siya para sa inyong future. When you say future, dili na siya malaparaiso. When you say future, dili na siya milk and honey. Future is umaabot. And so maabot, daghang pwede mahitabo. It could be positive or negative. So kato palang daan, gibrace na nimo imong kaugalingon nga ang future pwede bati, pwede nindot, pwede katamtaman lang. And of course, now nga imo nang nakita nga bati ang future, ayun na lang papaka-martyr kung tan-aw nimo pag yun nga sa umaabot nga future, mahitabo lang yapon na. Remember, you're still young and you still have future. So, daghan pa kang mabuhat ana. Daghan pa kang mga lalaki nga makaplagan ana nga imo ang mailahan ug mabantayan nimo nga para imo gyud. Do not just confine yourself to one person nga sa tan-aw nimo wala gi-value ang imong gibuhat. And now, bati man kayo nga murag magkwentahay tano kay matud pa nimo diri nga nakisuwat diri nga during sa iyahang mga downside na kaniya. And then karon wala siya nimo. Imo na sa nang gitubag nga ang kinabuhi mo ligid gatuyok. So sa pagkakaroon, maybe dili pa sa na ma-realize ni Ram ang iyang nabuhat nga sakit nimo. But I'm sure nga behind his back nagkutkot sa na niya ang iyang mga gipangbuhat. And dunay reason ana. And mo na ginaingon nga in every action there's always a reaction. What goes around comes around. So, let's just wait kung unsa sa future ni Ram. Sa iyang kinabuhi ngayahang atubangon without you knowing it. Okay? Ang ako lay kasulti nimo, bata pa ka, padayon lang sa imong kinabuhi. Okay? I hope nga mugan-gaan ang imuhang pamati ron diha. Always remember nga ang pag-celebrate nato sa Pasko dili para ato kundi atong ihalad sa labaw nga mga gahom. Kay siya ray gahatag pirmi nato og regalo every day. Ang ato ang paginhawa, ang ato ang mga loved ones, kay dili raman si Raman higugma o imong gihigugma nimo na pa imong pamilya diha. You can celebrate your Christmas with them, with the people who needs attention. Oh, di ba? At least ikaw, doon na kay kakayahan nga makipagrelasyon na uban di wag yun. Kaya doon na sila mga depekto silang kinabuhi. So be thankful. Again, Merry Christmas and mabulok ko nung nga umabot ng bagong tuig. Muna gingon nga maski way kontra, laban lang. Kini ang inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang
mga liham, hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento.